O unsa pa nang gi-require sa itong Face. especially sa mga biyahe. Yung. O niya, inampon, ampo lang yun. Mm. No? Kailangan na itong pag-ampo na guideline ta sa Ginoo nga ilayo. So, ano triple M? Triple M. Triple M. From Kuya R.E. Pero light version. Kaya atong sundon ko ilang triple A po sa pikas man to. Muli po tayo ito. And of course, may kala to type. Mo i-TV screen yan sa inyo ngayon. So may kala, makita ninyo diya ang kagwapo ni Kuya R.A. Well, welcome to Lee Morales. Hindi ka shoutout. Tayo yung muna Minos 102.9 Radyo na time your friend, your radio. And of course, natangin ninyo ang ato pa mga sa panay Kuya, atong tigmo tabay o atong mapili sa dila karon mga igala mga igsunan. Check and regulate tanganiha mga igala. Ito na yung signal karon ha. Sana all. O yan, ano siya magkadero ulit na magkanagkaon. O may kala natay bisita sa kuan natay bisita next week may kala masing bisita sa Opo. Bisa kanisa na panigikan sa kuan sa Ricaw. Nagasa din kasi yun. Meron na po tayo bisita ka vlogger. I mean, ibang time I make ay Send nag-invitation promote sa vlog. Para tayo bisita nga YouTube ay kaning vlogger diri mga gala ato nga entertainment mo diri mahatag ko mga entertainment mga ila mga insan nga ato tabangan ni ilang channel mga gala. Apres kaning station mga ila dili ron siya lingaw-lingaw kung dili tamag-tapang ko ning ato ha. Sige din ha. Kaya ato sa ning kita nga ako ang smoking color. Smoking color na to. Matawag every. Ay, ano siya matawag mo na? Baba, sige, ikaw na bahala. Kung ano ginatawag, it's calling ta. Oy, may papaminaw ni Austin Mechanic. Thumbs up po. Thumbs up done. Yeah, thank you. Oh my God, kumusta ka mo may gala? Ato na to sa itong tigmo-tigmo to ba eh? Ato ninyo atong tigmo-tigmo to. The world of verticals the Lord. And of course, may gala ay sponsored by Ma'am Christina. Okay, sa mga among mga taga-sunitig pa min, okay, sa may gala na lang ko'y sit-up po ganyan, ha? Dara, okay na, naran sila mga blue jacket rin. Basta, kumusta akong audio, basta kung ako magtuyo-tuyo ko niya, basta sa dia kay namin problema sa niya ay si Robert nila ni Tamay Kong. Let's do like hello Buddhista mega shout kisah di sini ay Buddhista rin. Oy mga sawin di pa minaw adto na ta sa atong tigmo tabay. Try sa may gala ko magamit ng cellphone ay Kuya Ryan. Malo ka ikaw, manilo na dito. Kung ito na magamit ng sinipon dere, ako na sa nabalibari. Balibari siya ng ahinti na ito niya. Asa ka nito ka na ito pa. Okay, panay ko mo nag-text ha. Panay ko mo pag-text 0956-0783-551 mga ikala. Ryan, can I have your phone, please? O sa makita ni mo palibaran. Inaw, tayo gamitin sa butawag na tao. Ay sabi, good morning mga idol, dito sa akong sa mama, samta nagluto, pinarito isda nga buraw from John Ray Art. Oy John, kumusta na? From Santa Fe, kumusta itong signal niya dyan? Salamat kasi mong pagkwadyan, salamat kasi mong pagkwadyan gani. Pag-text na rin. And of course, kanina programa gano'n ninyo sa GRB Printing Shop. Ano may butang sa Dialan sa Street Commission Release Go. And then ang ilang ipang offer mga ilaan ay tarpaulin printing, t-shirt print, document printing, stickers, PVC ID, and rush ID, and more. Pwede sila matawag mga ilan sa 0946-5136-343. Ito yung numero sa ilang staff mga ilang Kim Tagle.
And of course, pwede po ba ka-text 0909312778. Motoy number ni Sir Arjun Aneban and Anthony Compra 0951563330 may gala. So kung sabi nyo kapaabot may gala, lakan mo sa GRBA printing shop. Alang sa mga nindot yung mga tarpaulin nyo may gala, lakan mo dito may gala. Ha, yun! Oy, salamat po sa nag-prenta sa itong ID may gala ha. Pindutan ng ID na kumitiyan na eh. Sige. Ano tayo lang mensahe, Kuya R.E. Asa naman Trump ka? But may daw, dito sa akong uyab nga si Jamaica na taga mo ay may pagkainday at Trump. Pila na kabuk yung uyab doon, yan nagdadry ko sa doon. Kaya kani si Ma'am Dines, di ba di managad si Ma'am Dines, ay tabangan na ikaw kuminta, pero di ka pong nagad. Ayos ka na itong itik. Ma'am Yuge, thank you so much, Ma'am Yuge. Ma'am Yuge, ayaw sabihin, Yuge Z. Kang, ano mga blue ni ay, hindi ka siya rad, Yuge yan. Sana all ba yun? Tapos, panag-init lang ito, Ma'am Yuge Z. Na, Ma'am Joy. Gabi, sir, kapasalamat ko ito ay, kani. Ato ni Pasang Pere. Sige. May gabi, sir, magpasalamat ko katong nakatabid sa kuha, Papa Rubin na taga-tarong. Salamat kayo nung. Okay, salamat more pa and sa radyo natin. Thank you. Hoy, angay, ay di pastilan na hero of the day. Yon. Lima ka Kuya Ray na nakuha sila puno sa tunga-tunga. Oo. So, tunga-tunga sa dagat, nasa literacy. Na after sila puno sa tunga-tunga sa dagat. Tapos kay hindi naman madala, siguro nagubaya baruto, yung bambot. Naikusan na rin kababayan ko na ito, paabot yung taong na safe. Kita banget siya. Isa po sir, okay sa okay guys. Salamat kayo kang King. Nung King nga, salamat sa imong pagpakabana sa imong isigataw. Thank you. Salamat. Sige. Okay na. Mas di naman nila, hindi naman nila ito lang ay. Ready na kayo din? Wala di imong kliyente. Mana akong kliyente. Mo-sponsor daw niya yung tawag. Uy, sponsor din sila. Sponsor daw siya yung t-shirt pero dili kuan pa daw tentative no tana siya og pila daw ang kailangan. Bro mo sponsor siya duha guro ka t-shirt. Salamat kayo ha. Sige dili sa pangalan kay dili pa man siya magpangan idol. Ganahan daw siya mo sponsor og duha ka t-shirt. Salamat kayo ug sa mga ganahan pa mo sponsor tawag mo 0930 308-9608. May buong ko ba? Kabugin ito sa nila. Sponsor na siya na ba? Sige, nagkakalas sa live stream. Sige, Mayla. Dahil kapag dungan na tulad sa sabong, tigmo, tabay. Kani, isugo ko sa itong video technician. Iparabot lang ko na rin kay Monong. Hindi mo sarang mo. Isa lang na uy. Stereo mo din na stereo. Sige na, dahil na maglangan na dahil. Sige. Ari na sa itong tigmo, kabay! Pati sound effect? Ha? Wala sound effect? Ako din na ro. Hapit na. Ready na mo, may kala. Ready na mo. Ato na ta sa atong tigmo, tabay. Ang atong tigmo, tabay karon ni kagabion, may kala. Atong tigmo, unsay apelyido ni Ma'am Dines. Ganun sa katagdan sa niya video channel. Dara lingo-lingo na. Lingo-lingo magkadok. Mauubos na doon tabi-tabi mo. Wala yung paplaya dito. Nalingo ko sa sitwasyon ba? Color ahimpi. Mas-sponsor daw siya og t-shirt. Salamat kayo ha. Salamat. Uy, Ma'am Dines. Thank you, Ma'am Dines. Ang atong tigmo tabay karon ni kagabihan, wala lang kundi liang. Sige. Ang atong tigmo tabay. Ayun. May isang puno. Ano ang bunga? Again, ang atong tigmo kabay karon mga idol.
isang puno. Ano ang bunga? Yun! Sige, tawag mo sa contact number 0909-448-3945. Again, 0909-448-3945. Nalihan, magod ka. Duda mo kung number yung yaap tabi. Ma'am Joy, thank you. Ma'am Ryan, thank you. Ma'am Irene, thank you so much, Ma'am Irene. Ayos sa ibang kapawad may gala. May isang puno! May isang puno. Ano ang bunga? Sige, tawag na mo 0909-448-3945. Sige, tawag na para namin chance yung makatawag ng 50 pesos worth of load. Tagaan akong clue. Okay, ayun na. Hirap. Sige lang. Sige, tawag balik, idol. Tawag balik. Pagkaran na natin, caller. On-site to bag! Onsa. Prutas is... Sorry! Salamat sa pagtawag. Thank you. Dara-dara ay sabi. Sige, tawag ko mo. 0909-448-3945 na caller to Basudlon. On-site to bag! On-site to bag! Bunga is... Okay. Salamat sa pagtawag. Tawag ko mo. Balik ko ng number 0909-448-3945 na caller to Basudlon kayo din. Wala man ang pula. Walang caller. Wow. Okay, Pim. Great na ko sa akong wife. Si Angel Champions na taga-tigis. Uy, sa mga Chavez family, yung mga Yaon family, yung mga Escarda family sa Butigis, maayo kayo pagpaminaw, ha? Sa yan, dili ko naman, dumog ko ng caller. No? Ha? Dili mo. Sige, isa. Sige. O sa ito ba? Wala din. Sabi. Umuwi sa ba? Umuwi. Talaga Umuwi, no? Uy, nakay bisita! Si Ma'am Jessica Soho. Ay, Soho naman. Jessica Soho, eh. Sige, ano sa pwede? Ay, natay bisita may ila si Ma'am Jessica. Abi na ko, Veronica niya. Isa, Ma'am So, Jessica. kani ko si si Ma'am Dilay. Ila. Ano? Ma'am Jessica, dito sa Ma'am Jessica kay mo na atong manager kasi mo istorya na yun. Sige, patayan naman sa pagtawag. Sige, tawag mo. Asa number ka niya ni? Asa na? 0909-448-3945. Tawag mo. Natay caller sa line 2. Hello, sa ito ba kay Dal? Sus, ginawa ko. Asa ito ba? Ha? Asa ito ba? Mais is! Correct! Yay! Master ni Idol! Ay, Idol! Kinsa may nagtudlo ni Madol? O sa, Dol, pangitan sa signal, Dol, kadaghan man sa anak ni mong kauban, di ka? O sige, pati, kung sa diya ka nagpalay-lay, o sa mga mga tingo, o sa mga minyan na di ka? Kana. Kinsa ni palihaw kay Dol? Pangitan signal, Dol! Kana. Kinsa ni palihaw kay Dol? So, ang kagalingalan natin niya. O say, kani mo, Idsaran? Kinsa. Arjun Chawan. Angga ni mo, Dol, Dol! Ngandam ang adlan ng tanik Arjun. Isboy. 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 Duda ni Mugalan, Tinodo. Isboy. Sige, Isboy. Pila edad ni mo, Isboy? 15, mao di ay. Hindi karir mo nga ang Isboy, ha? 15 mo na. Isboy. Mau dia yan, ang pinamili. Gusto mo nga, he is... Taga-asa man ni si
boy. Aman silang, luyo sa mayon. Okay, kaila ka ni Kuan, Madam Jingjing diha. Inyo na si Kenan. Ay, Isboy! Isboy, Kailan ka ni, kuhan ni Ma'am Dimes? si Bista. Bista, kailan ka ni Bista? Abangan sa mayon nila ha. Sige. Oy, Isboy. Ay sa ibutang Isboy ha, magstorya sa ta. Sige Isboy, sige Isboy. Congratulations. Thank you, Isboy! Thank you! Yawag nga na ninyo, Isboy. Yo, ubros kailan ni Ma'am Dimes na naman na diya sa kuhan sa kilid sa mayon. Sa Isboy ha, ayaw sa Isboy. Bista po, wako siya kailan ni Bista. Bista siya. Si Isboy. Bista mo, kilain na rin Bista ka eh. Okay na Isboy. Nasave Okay. na. Uy, Ma'am Jessica. Okay, nasa Ma'am Jessica to na. Oo, atong Ma'am Jess, thank you so much Ma'am Jess ha. Sa amin Ma'am Jess ay namin mag-entertain dire sa kuhan ba kanay tawag na Ma'am Jess ma. Sige, Kasi kasunod. sa ilang din sa Kasunod, Ma'am Ha? Jessica ha, magkuhan niya ta. Mga ganahan mo bisita, itong mga avid listeners, atong mga Thank you. kalinaw-lingaw tabay. Ampli ang pintahan sa Yo. lingaw-lingaw tabay. Pwede mo muari diri, basta Mm. mag-face shield o mag-face mask. O, lagi na mong requirements. Face. Face. Face shield o Face mask. face mask. Naman tayo pag-disinfect. Then naman tayo alcohol diri. Tulod station inyong magian. First, mangunaw. Ikaduha, mag-alcohol sa may entrance. Inigsuot pagid mag-alcohol. Inigsuot pagid diri sa audio room, mag-alcohol na po. Yun. Madugay mo tanda ni kuan. Katong murag shower ba? Shower of Nya, hindi. Kung musuot sila, i-on na to, maagas ang alcohol. Sige. Ay, Isboy, salamat sa imong pagkaraog, Isboy ha. Wata lang, boy, wata lang. Tala, mga duwa pa katuig kang loadan eh. Si Kuan, salamat kayo, Ate Ruby ha. Okay. Gitagaan. Thank you so much. Oy, Ate Ruby, para dili kay mo mahasol paghatag dito sa iyo mangga ba punuan na lang ihatag dire. Para kami lang po mo. Ay, na-touch ba si Ate Ruby na? Bitaw. Salamat ate sa imong pagbisita dire kahapon. Ate Jessica. Ma'am Jessica. Salamat kaayo ma'am sa imong ipadangat namo dire nga grasya. Sige. Dagko na bubi. Adi day mo. Dili mo. Nagko naman. Sige. Okay then. All right. Laot na ta. Yes, dili. Pinis sa dila. Wala din. Paano lang po? Kanang... Ang atong papitik ka. No na. Lain kundi ang asasan magkopya Katang kita ba? Sige. Sige. Suwat sa kanya. Kasi maglapit na sa maglapit na sa Secretary! Secretary, please! Can I have my pen, please? Ma'am Drive, salamat sa pag-tune in rin, Ma'am Drive, ha? Salamat kayo. Ay, natin mga viewer from Korea, na po ay Singapore. Ma'am Joy, thank you so much. Ma'am Irene, thank you. Kinsa pa nito rin. Yun. Ma'am Le Morales, thank you so much, ha? Uy, di ito matugod ang cooler ko, yari. Nang bilhin mo ng cooler. Sabi. Pabiligan mo na Minas 102.9. Kanina programa gato galing nyo sa Sarglo General Merchandise. Ganahan mo palit ang mga bisikleta ng mga equalidad mga igala o mga nindot mga design. At alam mo sa Sarglo General Merchandise na namin tang sa Tugas, Marilil Cebu, o napod sa Campo Bante kay mga igala mga igsanan. So sa panyo gipabot, lakaw na mo sa Sarglo General Merchandise. Moniko siguro. Monica lang, pamitan Mexico ni Monica. Ay, sa mga sa tama din ako pamitan ko ni Monica. Alright, ang atong papinig sa bilang karon ni kagabion walay lain kundi ang makina ko gipamekaniko ni Monica.
O niya, tawag mo sa contact number 0909-448-3945. Tapan. Dali mo ba yun? Isa naman ng duwa ni. Katungtan, ang gani dire eh. Okay, mo day nga mo gipanong imo magitang by trick pan. Sige ha, 0909-448-3945 mga idol. Tawag na mo. Sige, ari mo. Sige. Papat naman good. So ayan na to niya. Tungkol gawas. Bisa tanawan niya ang bisa basin dia mga kuan ng bisa. So mabati pagyapon niya atong kuan na atong color na rin. Ang sa color. May color sa mga naman. Hello, may gabi. Kinsa ni Paliho. Si Pizzo, Kirina. Kinsa? El Pizzo Frederick. Taga-asa magka, El Pizzo. Kusin puntay. Dahil buntay sa tape. Oy, apa, ikaw ni Apo? Wilnon ba yung Apo ba? O niya, Apo, katong bakos ni mo nga katong kuhan, katong busa ka bubos, imo ito nahigot. Oy, Apo. Kaning asa mag nagsambay ro, naka sa kuhan na to, sa balay-bala oranan? Parola. Kasi ikaw ba mo nis parola pa? Bak. Orang ini ka sa itong papinig apa? Sa itong papinig sa dila? Sige, ang itong papinig sa dila, ang makina ko, gipamikaniko ko, sabi niya, isa, nasayog ko. Ang papinig sa dila, ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ready na? Sige, go! Sa mga nagsapit-sapit ba ka o sa balik ni mong dila ni ha? Sapit man ka Monica. Nagkuhan na ba dito kay Monica raman di babae raman Monica. Okay, Monica pa rin ikaw ni. Kasi yung sa osba sa nanay, osba nanay. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica, go! Ay, paspasin nanay kay namino si Miss Derder. Paspasin nanay kay ang ginseng ko, wala masak lang di ay. Bait na din stoser. Nanay, paspasin gamay kay ang imong paspas ka dong, kuha niya itong pagpaspas. Sige, sabi, ang makina ko, gipamikaniko ni Monica, go! Ang makina ko gipamikaniko ni Monica, ang makina ko gipamikaniko ni Monica, ang makina ko gipamikaniko ni Monica. O siya mukina ay. Daw sa manisi, abi na wakay pre-charming di ay. Ay, Ma'am Dines o Bisdak o Ma'am Irene sa Ma'am Le Morales, kaya pala medyo ano yung audio ko kasi hindi pala na-insert ang headset. Ay, Idol, ready na ka sa itong Idol, sa itong greetings, Idol? Ha? Monica! Ready na ka sa greetings, Monica? Namino ra ba si Kuan? Namino ra ba imong iyaan diya nga Kuan? Kaning sitaw kaning naitag iya sa pito ka punuan nga mangga. Sige, diretso sa imong greetings, Mons. Go! Great ko diya sa ilan ni Baroki, Botsoy, Bodoy, Lodoy, Itoy, Intoy. Ano sa man ang imong gipangadlan murag naam no Pikas Planeta. Ako ng mga amigo. Kisa dili ka mo greeting ko ni kaning Florentino Espina Jr. Great lang ko diha ni Florentino, Gaudincio, Munico, Paulino, Talino, Tanasio. Sige, Monica, salamat sa mong greetings, Monica. Noon sa man imong mga ngan gipangbuhi man mo. Salamat, Apap! Salamat. Salamat! Kuya, huwag niya akong kuya, huwag niya akong silingan ay. Siya gawa ng pag-greet, naka-greet yan. So, kinakaon na niya.
Kusog mo ka balang hoy god. Natay caller sa lain mo nasa tong linya dali kanino. Adarte caller. Hello. Hello. Palayo gamay idol be sa imong radyo idol kay murag tag motor nga nagasgas sa krasada o gang krasada nagasgas motor. Hello idol. Idol. Kana. Palayo sa imong radio idol. Sige, idol. Sige. Kana. Kinsa ni palayo idol? Si Justin na, idol. Si Justin. Ayun. Taga asa mga Just? Taga-Tarong. Oy, taga Tarong. Asa lapit sa Tarong Just? Sa Bandera, idol. Sa Bandari. Sige Just. Ano ni si Justin? Uy, mo na ako nakitaan ganiya, Justin. Justin? Oh, gwapo ba ni? Gwapo ni? Kita mo anak, boundary. Bahalaw rin siya. Gwapo mo ni. Mila gwapo, idol, pero may tsurahe. Yay! Bawi. Asa may piliyon ni mo? Ang gwapo ka o hitsuraan ka? Tsurahe, idol, kay... Di man sa artista. Lagi. Artista sa gwapo. Lagi. Idol. Bas hindi ka mo sugot o gwapo, ihatag lang nako. Idol. Di ka ganag kuan, balag dili gwapo pero may uso. Sa idol? Kuan day kana ding gwapo, balag dili gwapo ba basta may uso. Katawa man lang ka. Katawa Idol, man mo na. asay real name ni mo, idol. Asay complete name mo, Idmar na. Sa idol? Asay complete name nino. Justin de la Cruz. Bila ko Justin Bieber. De la Cruz di ay. Ay sa kailain ako napindot diri Bieber. Nakakailang nga Ronald de la Cruz. Okay na. Kinsa, idol? Ronald de la Cruz. Taga-asa ba, idol? Ako ang kuan ba, among chairman ba? Ili day. Abi na ko kailang mo. Anak ni Pastor... Dili, lahi. Lahi na? Sige, Jas. Ready na ka sa moment sa dila, Jas. Jas, ready na ka, Jas? Suwayan. Sige. Ang imo apapit sa dila, Jas kay magina ko gipamikan ko ni Monica. Go. Ang Muna? Sige pamanin ko. Pan idol, gipamikan ko. Idol. Ang makina ko gipamikan ko ni Monica. Go. Ang makina gitaman ko ni Monica. Gipamakan ko. Saan na siya magkapag-exercise na sundo ka sa namin. Woot! Sundo ka para mag-exercise mo nila. Sige, sundo ka ni. Sundo ka. Sabay ko nga doon. Okay, sundo ka na kay para mag-exercise ang imuhang diri sa imong dila ba. Sige, go. Kani, sundo ka. Kani. Kana, go. Sweet. Mura man may utong katapusan. Dili man itong kabayo, mura man itong kwan, mura man itong pisyong manok. Ready na kayo doon, ang makina ko gipamikan ko ni Monica, go! Ang makina gitaman ko ni Monica. Katulo, dili lang gipamiko. Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Ayan. Ang makina gitaman ko ni Monica. Magiko giyaw. Sa kasi Monica, naniko. Basketball mo. Sige doon, ang makina ko gipamikan ni Monica, go! Ang makina ko Wala, sige na, kinsay mo i-great. Masig matuod na mong cellphone, ha. Wala may abilang-ambulansya. Great lang ako sa mga sniper boys sa stasis. Oo. Mga kagrupo mo? Kahit sa mga... Barangay Sungko, sa aton asawa, ganak. Sa mga umbaw pili. Ora. Kana lang, gig. Oy, mga idol. Paan sa gas spinner ka sa PCSAD? Ay, sayang nga. Oy, kuy punta tato akong program nga Saturday Disco. Sa spinner sa. Spinner ba? Kanang disco ba? Kanang DJ sa disco. Kanang kuan sa kita. Imong naibawan, washing machine man nga spinner. Sige, sunod. Basig natin oras, idol, ha? I-guess. Salamat, idol. Kontakon tamo, i-guess tamo para makuha na inyong mga talent dari sa Bantayan. Sige, idol. Salamat, idol. Salamat, ha? Salamat. Sige, idol. Sige, bye-bye. Sige. Tawag mo, ha?
Nahibong ka spinner, no? Oh, Imong pinakong nahibaw. spina ka nang sa kamot na Abi na nahibawan nga spinner ka lang sa washing machine. Natay caller atong sudon. Hello, maayong gabi eh. Hello, may gabi. Ay, kinsa man eh. Si Kalag na, si Kalag. Oy, kalag. Biyawag ni nga. Bakag, ikaw ni bakag! Sir, Oh, asa magkaroon na ng kadran? para sa akong balay, sa Tondo. Tondo, Manila. Tondo, Manila ka. Poblasyon. Baboy! Ano nga makadres sa inis, baboy? Para mo sa akong biyay. Ano natin mong balay diya? Binako di ka dre kay makuan ka, madlok man nga mga tambok dre, malapsa. Ay, Oh. Boy, ready na ka sa tong kuan boy, sa tong pabitig sa dila boy. ready na, ready. Ang makina ko, gipamin mekaniko. Sus, kaya si Buboy, magkakuan magana ini, maglisod magana ini, istorya sa kanang, kuanis ba? Uy, O sige boy, ang makina ko, gipamekaniko ni Monica, go! ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Usa gipamuniko, oy! Ang imo, babay! Ang imong istorya ba, ang makina ko, gipamuniko ni Monica. O siyempre, napil mas muniko dre. Nagpakas, Miss Blanket. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. O sige, usa pa, go! Ha? Usa pa. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Ang makina ko, gipamanis ko ni Monica. Pamunikol. Pamunikog yun. Sige, Ang boy. ano ma-mention ang asawa ni. Sige, Sige boy. babay, great na sa imong greeting. Great sa imong greeting. Diyos ko sa akong para sa Chinese, sabi, paring Monico, Yay. Ah. paring Tiboy, Gakyo, Ilya, Libat, Pinalang. Sige babay. Para boy. Pinakog boy abunda na eh. Kuya, wag ngalan mo dato. Kalag. Kuya, wag ingat. Just call me kalag. Talag niya, ko na. Ay, Kwan! Mami Jingjing! Si Nga taga Leo sa Mayon. Sige, Ano? tawag. Kana na. Hello, Mami Jing! Dili, uy. Ay, asa mo to yung contact? Hello, Mami Jing! Ito Pini. Oh, di Ate Ruby. Ay, Ate Ruby! Ate, mayang gabi ni mo, ate. Kumusta ka Ay, ate? Ate? ate. Salamat sa mong pagbisita diri, ate, ha? Kira. Sige. Ate, salamat kasi mong pagbisita. Nakahilak pa ba may popcorn? Salamat sa kang Ma'am Christina nga nakadaog sa ni gahapon. Ay, so nagkuanday mo, naglitsyon-litsyon mo ron. Wa na kumbati ng sunan gahapon. Okay na kung bati mo itong manggar. Wa na lahi na po. Ate Ruby, salamat sa mangga, uy. Okay ra oy. Uy, fresh from the trivia ko nun eh. Ay, nagsulti ko ba si mga itong mga listener? Labi na si Bistak din mga Oo, day no. Atang na po na sa gawas ng mga listener. Basta, Ate Ruby, kibaw ba ka? Basta nakaihatag, mag-atang bata sa gawas. Okay. Nyam, ang namukanta mo sila, batang may laba. Ay, sige ate, ready na sa pwede sa dila ate. Ang makina ko kay mekaniko ni Monica, go! Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ni Monica, ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Way paglubad, oy. Way paglubad. Oh, kini paglubad si ate. Wapa ra ba day niya si Ate Ruby? Lord. O, di in love kayo si Parinonoy, ane. O, Parinonoy, mo, di in love kay ka. Master pa mo tag Christian ni. Asa ka na, guwapa na. Master pa mo Master pa mo tang twister, pitik-pitik lang dila. Lagi. Mo, di in love kayo ni si Parinonoy. Ang uban magani, muingon bagay, ang makina ko gipamuniko ni Monica. Pero siya, way paglubad, oy. May paglubad. Grabe, Ate Pero- Ruby, kinsay mga great. Pwede pa siyang gi-practice daan kay nahibaw ko moabot gyud na siya matay. Ay, maoni. Ay. Sige. Sige, ate. Nalimot ako sa kong buta natin. Ha? Nalimot ako sa kong ipunta natin. Sige, ate. Ay, sige ate, sige natin. Diretso sa atong greetings karon ate. Go! Great lang po. Happy birthday sa akong bayaw nga to aron sa Mandawi, kang Lorenzo Bihino. Uy, nasa Happy Mandawi. birthday. Happy birthday, ah. Happy birthday! O
great lang sad nako ang iyang anak nga si Lorraine may gabi iday. Great sad nako si Camilla mo ay nakadaog gahapon sa KCIS. Salamat ka idol sa taga-radyo natin kanino tanan DJ. Nakita na jud mo na ako. Oo. Yun, ate. Salamat Kay ate po da sa pagbisita. Nakakita na po ka na mo, ate. Finally ate, finally. Nalipay dyan ko, Oy, ate. Robby. Nga nakabisita ka dere. Atang-atang ate Robby, basig usa ka sa mapalad nga makadawat sa among t-shirt. Yun. Sa Lingaw-Lingaw Lingaw-Lingaw Tabay. Sa Ate Robby. 102.9. Ano, wow, man sa Ate Robby. Ate Robby. Padayon lang sa pagpaminaw ha, basig usa ka sa makadawat sa mong ipangatag na t-shirt sa programang Lingaw-Lingaw Tabay. Sige. Salamat kay Ate Robby Thank you, ha. ate. Salamat Thank sa you. mangga. Sa Manggang Mango. Thank you so much Ate Robby. Regards namin ni Ate Jessica Pod. Yung Huwag ni Kuya Nonoy. Sige, tawag pa mo. 0909-448-3945. Mama Angel Rose Palaka. Kinsa ka ni si Mama Ribe makasiguro ni. Or si Kuan. Hello, mayong buntag. May buntag naman. May gabi. Yo, may gabi sa idol. Ay, kinsa mo ni Idol? Dutag tingo ko eh. Marjon ni idol. Kabayo di Amarjon. Okay, idol. Morning. Marjon! Marjon! Ah, O Idol, unsa man? Katong, ikaw tong nakadaog last no? oh, Naabot bang load? Wala. wala man gyapon. Ay, okay na idol. Kaya ako na ingon. Dua ra magkatuig. Unsaon man kay ang imong number na wala man dire. Pasalamat min itawag kag balik. Screenshot sa screenshot. Ay sa ako na screenshot mo na kung gibuhat ron Idol. Ako na screenshot daan mga number. Sige na. Marjon! Idol. Unsa kay imong nadagan Marjon? Alam to katong umang. Ay, umang. Ay, umang. Sige, Pinako, Idol. imo na dagan. Sa sakong bugas. Umang imong nadagan, so dili load. Unsa imong nadagan, umang load. Tarungan na. Kaya naramay bilagan ng umang dito. Kinabit na kong umang. Ang load, among tungaon. Bitaw Arjon ay. Marjon Arjon. Marjon, oh. Marjon. Marjo. Idol. Marjon. Mayra punga na mo gilodan kay sayo pungan. Sa Marjo. Bida ang Sarap. Ay, Marjon, hindi rin sa pamilig sa dila na ito, Marjo. Sige, Sige, idol. sanduga sa niyo, sanduga kani. Kani. Ang kana, go! Ang man sa di mo babay. Kanto. Nati pa to, nati. Mao di ay. Sige, idol, ang makina ko gipamikan ko ni Monica, go! Ang makina gipaminik kayo ni Monica. Ang makina ko nulo ay. Ano siya may kanulo? Tarunga. Balik ko na ko dahil ang makina ko gipamikan ko ni Bisdak naman. Ang mekaniko ko, ang makina ko gipamikan ko ni Monica, go! Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Ay, master ba sa mo sundog sa tingog si Itik? Master ka si Marjo. Basta wa naabot ang load. Marjo, pabutaron na. Basta makadaog og umang. Pabutang umang ha. Umang, imbiya ka, Idol. umang. Okay. Kinsay mo i-greet, go. Nga great lang sa ko. Mata family o alog family o kumangkin family. O sa yan nga mga kan, mga tabian. Hoy, baba. Ayaw lagi sa Marjo. Ay, lang yan na lang. Maapil niya kas blacklisted na rin. Sige, Idol. Salamat, Idol. Salamat, Idol ha. Sige, Idol, salamat. Padayon mo sa pagpaminaw kay basig nasad mo chance nga makadawag og t-shirt. Yun. Makadawat di ay. Makadawat. Thank you. Hoy, paalala lang po ang mga Ayaw greetings lang of inang mga kuan. mga greetings of Sample, unsay sample nga dili pwede din. Sige. Great lang ko sa akong mga silingan nga nagpataka nagtabi ngani. Dili na siya pwede. Mga igala. Dili na Bawal. Sample sad nasa kuy ako. siya. Say, Greet lang ko sa kong amigong sige pangutang. ganun dili. Napagi ko. Sa pa? Greet lang ko sa kong
silingan nga tabian. Di, sana pwede. Di na pwede. Kapag yun, Asa pa? great lang ko sa mga libakira. Di ka po na pwede. Kuwang, 5 kilo urban. Ikaw, kasi napa ka. May naman kay bawat ladaan ba? Great lang ko sa... Dili na ko mag... Beta may gala, kaya paalala lang po ang tanang mga greetings o mga tanang mga gipang istorya o mga thought sa itong mga color diri, ila lang na ogwa ni Labot ang istasyon. Labang walay labot ang tigsibya. Correct. Hello, maing gabi eh. Hello, may gabi. Kinsa ni? Ha? Kinsa man ni? Si Granny. Granny! Granny! Pahinaying radyo Granny! Ay, Palaya sa radyo, Granny. Palaya sa imong hindi gugma. Hinugugwan sa imong radyo na Hindi ka ni, pahinayi lang, pahinayi. Kina ano Granny. na ba sa tindahan ay duloy? Kakabati. Oo. Taga-atop-atop ka? Kagaman silang idol. Ay, abi Sige na. tawag. Kagaman silang. Diyan pa sila si idol na. Uy, no, ako tayo Granny go, taga-atop-atop. Abi ka, Kagaman ito ka rin silang. ko, taga-silong-silong ka siya. Tagagaluyo sa mayon. Oo. Kailak. Kailak. Kini si Granny. Ay, lagi si Granny. Morning. Ay, silingan kami ni Ma'am Ching-Ching. Ay, Ma'am Ching-Ching. Silingan kami ni Ma'am Ay, Ching-Ching. Manjingjing. Dili mo salingan ni Marivida Traveler? Dili. Wala pang silingan di ay. Si Kwan, si Yuj Z. Dili mo silingan ane? Wala pa pakilya po. sila. Baguhin namin sila mo yun, agad. Uy, dugay na kami eh. Dili Thanks, ba? Bert, ba? Kana sila ba? Sige, ready na ka sa tong papitik? Ready na? Sige, ari ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Pahinaying radyo sa Granny. Talagang ingat niya eh. Sige ko. Agagaw! It's my Granny, girl. Ang makina ko, gipakanik ko ni Monica. Ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Ang makina ko, gipa-munika ni Mekaniko. Gipamekanik ko ni Monica. Sab. Sab, padal, go! Ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Ang makina ko, gipamekanik ko ni Monica. Yo, tumaster na. Pwede. Approve. Ay, Granny! Idol. Granny, nakakailang ako, kanang Gineville, di ha? Si? Gineville? Cerebral Civiliano? Dili, abot, Rosay ko na ni Gineville. Si Rosalie, idol, kailang ka ni Rosalie? Rosalie? Itas dunggan, ay, muramag na ikuan ninyat. Pahinaying kami radyo Granny. Vlogger pa na si Rosalie Vlogs na. Karo ba ni kanta si Granny? Masay kanta niya. It's a Granny bear. It's my Granny bear. It's a Granny. Baby Grand. Ay, sige, idol, diretso sa imong greetings, idol, go! Great lang ko sa pananamon nga silingan. Labi na gayod si Ma'am Jingjing. Idol, manginaot ako, idol. Hantad ba yun ang inyong program, idol? Oy, kana. Kadyaan kami. Oy, salamat kayo Ito ha. na paningwaon, idol, ha? Mamati baya kami diri kada gabi, idol. Uy, salamat kami, kayo. amoy na. Magaon kami, matuka na kami simpang Uy, ginoo ko, mamay may hinungdan na ni Ron. Oy, hinunggan noon pagganda. Mamay lapot na niya. Salamat, idol. Salamat. Salamat Thank ni. you, thank you. Dahil mas magpaminaw Granny ha kay basig na mo'y chance nga makadawat og t-shirt. Hoy, may pagpaminaw ni Ma'am Rosalie Korea Vlogs, si Ma'am Irene Carreño. Hoy, parinti, Pamela Alvarez, hi DJ, masyadod ko sa mga silingan ko diri, Kahutay, Karanso, kita ba to? Deliera, Kahutay, Karanso sa tanan taga Purok, Gusaw. May pagpaminaw ni mo diya parinti, ha? Gusto man ka diya parinti. Ari ta sa tong can color. Hello, maayong gabi eh. Ang gabi, idol. Uy, kinsa man ni Day. Patay niya kung sino. Kinsa. Kani murag 2 anyos pa ni. Si Crystal. Ay, Christy! Tay man di ay ni oy. Abay man Cristel. ako batang saag. Kaila ka ni Gineville Cristel? Wow. Wala. Si Irene ka, si Kwan, si... Ma'am Dines. Oy, Awa, eh. Si Kwan, si Irene Carreño. Kaila ka ni? Taga-tabagak man eh. Ay, tagal mo na ito. May nakatawa na ko sa ngin. Okay. Sige, kani si Kwan, kani si Ma'am Gineville. Parehan nagtingog ni mo. Ay. Parehan nagtingog ni mo niya. Parehan po kinatawanan, parehan po mo kidan. Sige, laos gusto tong papitik sa dila. Ang makina ko, gipamikan ni Monica. Go!
Monica. Sa Manika, kaungan na niya. Tarungan na kayo, mas hindi ka kadawal ng t-shirt. Hindi niya kakadawat sa t-shirt. Monica, ang makina ko, gimikaniko ni Monica. Ang makina ko, gimikaniko ni Monica. Ang makina ko. O sige, mekaniko, gipamekaniko, idol. Gimika man ito. O sige, samot inoon. O, usap, go. Ang makina ko, gipamekaniko ni Monica, go. Ang makina ko, ginagawa ni Monica. Hindi ka katampot. Di tampot, di tabaw matulite. Sige, kinsay mong i-greet. Ay, ganang nakadirisi man ang atin. Namatin. Greeting ni Mata. Si Manang Hill, si akong bayan, sa federasyon. Sa kanan na, sa sana. Idol. Salamat ha. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Kaloyan ni gamay-gamay. Sige, tawag po mo. 0909-448-3945. Sige. Hello, maing gabi. Balay sa dato. Ang need ni. Idol! O, kinsa man eh. Rostom Padilla. Oo! Oy, kakuyaw si Rostom. Di na baya laki. Di ka sa... Talihan, bakit? Aw, ikaw pa si Rostom nga laki. Oo! Sige. Rostom. Oo! Nag-aasama ni si Rostom. Ay, taga-kaungkod! Unsa nagsungkod? Asa ka na pinsa, kaungkod Rostam. Na kami rapit sa pantalan! Uy, sa pantalan. May gani Rostam kay Idol, nakakita kag signal ni Idol. Ah! May gani ba nakakita kag signal niya? Pangitaon na ba ng signal diha? Tago na mo signal niya. Oo, hinahihintay sa idol! Lagi, sige. Oh, pila edad na to, Idol. Ah! Pila edad na to? Tulogis. Ako edad? Ah. Uy, mura siya 28 no? Opat Gs na ini. Upat G's, mura kag 28 Idol ang tingog, Idol Mura ba? mag 28 yung mong tingog. Oo. Sure ka, 40 ka, idol? Ah! 40 ka, sure ka? Oo! Uy, mura na mag 20 kapin ni mong edad. Uy, niya, ang kapin kay 20 pod. Oo, baba kayo mga tinuga ka sa magkupuhon ting naong! Aya! Lupigong mas kuya din, baya. Oh, Idol. Hindi ay. Idol. Nakikailang ako na Idol, Elvira Gil. Oo, nasa ka ako, nana sa buha! Ano sa inyo, hadi ay? Hindi yan, ang puyo. Ano nagkailang ka nga naaman ng Singapore? Oo, kasi nagsumarin ako, nakita mo ka signal, gusto ko kunaan! Sige. Rostom. Wow, itong bukas bang paro? Sige, ready na ka. Pagdali na kay mahog ka diha. Oo! Ay na, ang makina ko, gipamekaniko ni Monica. Go! Ang makina ko, ipamanik ko ni Monica. Ang makina ko, ipamanik ko ni Monica. Ang makina ko, ipamanik ko ni Monica. Sige. Master. Kinsa may mga i-greet, Rostom? Ah, Kinsa man imong i-greet? agad na ako ang nasa ako mga barkada. Nasa layo sa mayon. Kinsa pa? Oo. Silang Dennis Padilla. Kanalay, pamilya diya ka. Barkada na ako, oy. Barkada na ako. Ayaw ko sa imo, loy. Ulit ka. Ano ba ka sa imo, ilim? Suko ka. O mana, oy. Uli ka mo sa imo kanan. Bay, pauli ka mo, bay. Imo niya man ang ginikanan. Sige, salamat, Rostom, ha? Idol. Masama ka si Rostom. Ako na, bye-bye. Salamat, bye-bye. Salamat kay Rostom. May na lang na ipalit, Lord. Hello, balay sa pobre at tag-iyan eh. Hello, may gabi. Kinsa man eh. Si Juan. Unsa man eh, Juan de la Cruz. O Juana. Juana. Oy, Juana. Kumusta man ka, Juana? Maayo man. Dugay na kong nangita ni mo, abin ako Juana. Maawin. Di pa kita sa dibetika. Ay, baya. Nag-asawa ni si Juana. Taga-kuan eh, taga-pindog. Kaila kang kuan. Elvira, kinsa na? Kill. Gil.
Awa ko kailay. Oh, guwapa na, wana. Si Kwan, si Bisdak Idol. Ilang ka ni Bisdak Idol? Kinsa idol? Bisdak ba, bisdak? Sige lang, i-guess niya namo dire si bisdak. Oo. Kita mo ka namong ipang mention. Mga sponsor man na namo god. Oh, kinsa ni Kuya rin si Juan? Si Wana. Wana. Wana, ready na ka sa tong papitik? Wana. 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 Aw, napa. Wana. Napa ko dire. Ano Ah, pa? sige, sige, sige. Sige, ang makina ko, ginikaniko ni Monica. Go! Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Yeah, Idol, ano man yung giugong niya, Idol? Mura mag nagkaugpuan ka ng, ang sitawagan eh. Sambag. Bambak, wala may sipyat ang tingog, nakafilter. O pilit mo sa dilay. Usap Idol, be. Usap Idol. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica kay maminaw si Kwan, maminaw si Genevieve. Go. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Ang makina ko gipamikani ko ni Monica. Ay, kumuster. Sige. Kinsa man yung mga grade di? Juana! Oh, dana. Kinsa yung mga grade? Go! Great lang sa fan. Sa tindog restaurant sa mga mulokyo. Mora! Great pasad ka sa inyo ha. Ay, salamat kayo ha! Okay. Thank you. Sige, thank you so much, Juana. Ma'am Elvira, salamat sa imong palupad, Ma'am Elvira. Thank you, thank you. Sige, dawat pa tayo. Duha ka last caller, my idol. Sige, tawag pa mo. 0909-4483-945. Yan si Kuan, si Mami Elvira. Dili na po na usa. Basta Arjeline, kinsa ka natin mong mama Arjeline. Ay, nakalimot ko Si Arjeline. Arjelon. Painayi gamay ang radyo mayang gabi. Hello, mayong gabi, idol. Oh, painayi gamay ang radyo, idol. Ah, idol. Okay, muratag naas gawas. Agay kasakit gyud. Palayo-layo sa imong radio, Idol. Sakit gid kayo siya, idol. Idol, ano ko sa Riyadh, idol? Sasa daw siya? Sa Riyadh. Asa ka, Idol? Gawas man, sa Riyadh. Anas gawas di mo di ay. Oh, kana arang-arang na. Aka na. Bito, Idol, asa ka nga barangay, Idol? Ha? Asa ka nga barangay? Barangay, Kwan, idol. Barangay sila, sinalikway. Ako sawa ng lugar. Asa na sa pilin, eh? Barangay sinalikway, idol. Saan ba na kasi naklikway ay? Barangay man sila nga, idol. Sitio sinalikway. Ako yawa man nang hans yung barangay. Oh. No, wala ba na yung sityo sinalikway diya kay mga buraw mo na diya ang mga sityaw. Idol, asay, nailaila na mo kuya. Kinsa kay nga ni mo, idol? Idol, kasakit sa tingog, idol. Nimo, idol. Sakit akong danggan. Huwag ka nga, kay kusog man imong radyo. Ang imong dool kay sa radyo, Idol. Ay, akong gipalayo, idol. Gipalayo na akon. Oh, kana. Kana. Kinsa mo nga? Akong nga, idol. Oh. Marites. Oh, dugay man nakatubag, lahi man lagi ni tubag. Kung ngalan. Dela. Kinsa man yun? Gian, idol. Gian, idol. Gian. Siyan. Yan, taga-asa man si Gian gani, taga Mansilang. Si Gian Frosmilo, eh? Nano, idol. Dili kay maka. Gian Frosmilo. Ano ko mo? Sige, Idol, diretso sa pamitin sa nila, Idol. Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Oh, yung si Monica. Outfit. Perfect na ang to. Maulog eh. Kuha na sa Idol, kaning seto kaning paspasi kami na. Ang makina ko gipamikaniko ni Monica. Go! Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ang makina ko gipamekaniko ni Monica. Ay, na-perfect yan. Sige, kinsa man yung may great? Idol? Kinsa yung may great, idol? Kinsa yung may great? Great ko akong mga kauban sa Riyadh. Lambot dito ang inyo, Kwan Idol, sa Riyadh. Great Abot na man ko kita sila. Qatar. Oh, abot Sa na Korea, mga Idol. nagtrabaho pa sa ospital, great na kon sila. Yun. I'm here na in Mansilan. Yun. Oy, bago na tayo kaabot, Idol. Oh, Idol. O niya, huwag yung chocolate. Moran pa na kogma, Idol. Moran pa na kogma. Kaya humana na akong 40. Ay, nauman mong quarantine. Congratulations, Idol.
Paso na day ka, paso. Paso day ka, day. Ayaw sa ba, naka-music? Naka-music, imurampa man ka. Oh, marami para ko, mga idol. Sige, idol. Salamat kay idol. Oy, idol. Kaning atong... Salamat sa idol. Salamat, idol. Oy, kaning atong broadcast, Michael. Naabot ta sa Korea. Naabot ta sa... Wala labot ang North. South Korea. Abot ta sa kwan ko yari sa... sa Libistak. Ay, sa... Abot ang USA. Yeah, Middle East. Saan Middle East. Kaning... Arab country. Saudi! Saudi day, Saudi. Uy, kagatiya sa Palm Island. Sa Island sa Saudi. Bisdak na ako na ipang island diya, bisdak. Lagi. Kanwayan. Ay, din. Okay, kon nakatawag Okay, dito. Sige, Arlene. Ha? Kumusta man ka? Okay ah. Wow, ingna da yun. Ha? Ingna da yun ba? Gwapag yapon. Oo, wapag yapon. Wapo ka bumulon eh. Gwapag ingna da yun. Ha? Ingna da yun ba? Gwapag yapon. Oo, wapag yapon. Wapo ka bumulon eh. Gwapag ang tabungol lang. Di kayo sa kayo sa radya. Sige. Arlene. Sige, ready na ka sa itong papitik sa dila? Ready na, idol. Sige, itong papitik sa dila, Arlene, is ang makina ko, gipamekaniko ko. Go! Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Kumusta eh? Pero idol, kanindot lagi si mo. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko, gipamunik. Huwag siya makanay na tulog di. Nahihinay man ka sa mga tingog, Arlene. Matunggan imong tingog. Sa Di, sabay, ang makina ko, gipamikaniko ni Monica, go! Ang makina ko, gipamikaniko. Ato, ang prekidangan. Sige, Arlene, paningkamot kita, Arlene. Tingog yung no. Sige, go! Sapa, go! Ang, ha? Usap? Usap. Ha? Usap. Wapa untaon. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ang makina ko, gipamikaniko ni Monica. Ay, pwede. Sige, kinsa man ni may great Arlene, our last caller of the day. Energetic kayo ga sa apit na mauman. Sige. Kinsa may great Arlene? Iti, may gabi sa tanan nga naminaw sa radyo natin. Mura magkonsihal. Shout out ko sa tanan nga mga taga-Kangoyan, nga way mga lumat. Sa pagyod. May mga lumat. Sa badugan ko, matay lumat. Kinsa pa Arlene? Sa kanang isulti, Arlene ka na kinuwi mga lumat. Kinsa pa Arlene? Padungog-dungog ko kasi mo. Sige na din ang kukuhan. Especially yung mga taga-Kangoyan. Kaninang duha, daghang salamat. Nya Arlene, nakay pangutana. Arlene, nakay pangutana nimo. Musugot ba ka nga kuan na lang mi? Alas 6 to alas 7 na lang mi magtingog ni Kuya Den. Musugot ra ka? Gidangan. Naputol doon. Awa siya kadungog ko no. Awa sa kadungaw. Ang ba giputol? Sige. Si Madam Jingjing daw, di ko na siya sugot. Sige. Sa itong mga kuan, last caller naman to, bata sa itong mga kuan, greetings. Aking konde, wala ko mabasa sa kanila. Okay, napigisan up na Hi, Kuya Ari and Kuya Den. Di jud mi mo sugot sa inyong bagong schedule. Wa man tay mahimo. Mao man ikihatag. Sige, salamat kayo. Good evening, idol. Unsa man ang pamaagi para makadawat sa t-shirt? Sige lang, atangin lang ninyo, idol. Naamo ra na i-announce no nganong unsaon nyo pagka makadawat mo sa t-shirt. Mangayo tag sponsored ni Mami Juan Elvera. Si Mami LV, mangayo ta og si Juan, si Dines. Mami Dines. Ma'am Dines! Ikaw Ma'am Dines, mag-ilas di ba? Di managad si Kuha ako yari? Mao ba? Di managad sa Kuha. Apit na biya kumapil sa grupo. Supportive friends sila. Sige. Mayang gabi, idol. Asa man ni? Namalikas na kuya din. Ngano kunong atong oras sigig sibog sigig os-os.
Wa may labot ana idol, unsaon man. Sige. Mo may naas kuan good sa memo. May gabi Kuya Arin, Kuya Dan, shout out lang misa ng mga taga Tarong nga suki yung tigpaminaw, di may mosugot nga pagamyon pa ang inyong oras, tulo na lang gani mo kaadlaw unya, mo gamay pa jud inyong oras. Sige, salamat kay sa inyong suporta ha. Unsaon man nato na sa pag-iingon pa nga sige, padayon ng tagihapon. Ay, by the way, salamat diay sa naghimo sa tong ID Kuya Arin. Nindot na si. Sabi ni pasalamatan rin, pinayro. Pero gi-effort na ni Kuan katong nakalimot ko pangutana siyang nga oy. Kinsa. Babae man to, na staff nila. in flight mode, so I can't help you with that at the moment. Sorry. Apil-apil magkakingog diha tayo. Ay, si Melo tayo iong oras Kuya Arin. Family dira sa Barangay Kudyang wala ipakyat sa pagpaminaw. Sige, tara pa. Idols, at maraming gabi mga idol, digid mi musugot nga pagamyon pagyud ang inyong oras. Kay tulo na lang mo manay, tulo na lang kuno takadlaw nya pagamyon pagyud atong oras. Sige. Sige. Idol, Rick Nicrisy here is Karma Tagianak, Tudong Charles from Johnny Art. Thank you so much, Art. Ay, Sige. Wala na kita yung oras. Wala kita yung oras mga idol. Kaya rin sa dili ko Sige. tamo dili sa kumo tapos ko rin ako sa pasalamatan sa itong kauban nato. Oy, sige. Sa nagtanaw sa itong YouTube live stream. Ma'am Elvera, Ma'am Genevieve, thank you so much ma'am. I hope na lingaw mo sa itong programa. Ma'am Grimes, Ma'am Elvera, once again, thank you so much Ma'am Bisla, thank you. And then Angel Rose Placa, thank you so much Ma'am Angel. Si Pamela Alvarez, thank you so much Ma'am Rosalie. Si Ma'am Grimes, si Ma'am Marie, thank you so much. Thank you. Salamat kayo ninyo ha. Again, basi puhon-puhon, appeal ko yung group ko. Si Ma'am Joy, Ma'am Yuji Z Vlog, thank you so much, ma'am. Thank you, Ma'am Irene. Karen Kim sila to. Ma'am Irene, thank you so much, Ma'am Irene. Sige. Sige mga idol, wani kita igong oras sa giingon pa bisagun sa kataas ang kanila mapupos gayod. Kinigyapon na inyong DJ, ang inyong kauban ganiha, ang inyong DJ dili guwapo pero may uso. Ang inyong idol sa kahanginan, yes, it's me, your Kuya R. Ano first kanina po na inyong kauban sa kanan magala walay laing kundili si Kuya Indiano. Walay laing magala kundili si Kuya Den. And of course, magila kay wala tayo oras mga igala maging sunan ha. Kaning akong kaning pahimangno akong ihatag di akan ninyo. Ang imong pagsunod sa pahimangno o ang imong pagsunod mo sa pamalaot sa gobyerno sama nang migulas ang imong tibok nimong pamilya. Salamat sa pagminaw mga igala. Dalay ko ng Dios nga maayo siya, buutan siya sa tanang panahon ang iyang gugma malungtarong guys. Salamat sa pagminaw. Bye-bye Pilipinas.
Sit up ka, sir. Okay na, sir. Sige, sir. Thank you so much, Ma'am Jeannie, Ma'am Rosalie. Thank you. Ay, actually, nag-play ako kay tawag nito? Kay Ma'am Marivi. Pero medyo mahina ang signal. Bisdak, di ba nag-ano yung signal ko, Bisdak? Yan, may nag-monitor ng si Bisdak. Basta nag-video rin si Bisdak da. Hinay kaayo man. Nag-play po ko ni Ma'am Joy o ni... Minsan man eh. Ma'am Marivi. Wala, naliman ako si Ma'am Dines man. Ma'am Dines. Sir, ano na-i-play ang kuhan, sir? Ako na tagitigsan ang James Litchon, pero saan? Huwag mo ito kakuhan na kuhan. Kapon na wire niya, sir. Asa, sir? Asa ba na kung niyagin? Sa usa na nga mic dito sa pikas? Para diya ba? Asa na yung dire? Para diya. Huwag mo sabot para diha. Sa mic pa diya. Ako kani nga mic? Oo. Kaya ang wire na, sir, bubo mo na. So, i-list na mo. Oo. Kabot ra ba ni? Asa nila mo gamiton nga wire? Wala, di na siya magamit. Kini na kay bagong ni. O say, asa pa na nimo iabot? Kini, tanggalon. Kani nga microphone? Oo, tanggalon. Tanggalon nimo ang wire. Adi na lang, di naman na siya daw. Kanan, dili naman dautan. Ang kwan ba ni? Ang Pero kailangan gid na siya sa isdan. asa ang wire? O kini. Isaksak niya. Kini na, sir. Tanggalon lang na, sir. Kanila niyo eh. Diri lang ni. Yan nga. Oh, di. Yan ang tibutan. Okay, kani mo din iad. Oo. Oo, de. Dili lang, sir. Unsa man. May stand na natin tibutan. Dili maabot ra man ni ako day. Asa man ni ang wire? Abot mo buro na. Abot din ni day. So kani nga wire dili na dautan. Dili na dautan nga wire. Kani? Dili, magpuni. Kuan lang sir kani unsa to kani og mahuman ta broadcast kana to gabiton akari ato tanggalon. Ang mic. Oh. Unsa man? Sige, nag-ibot sa magbupat din sa mo. Mapad na. Hindi na lang. Tanggalan na lang, sir. Tanggalon na to. Nasudi mo tanong ko siya, sir. Wala. Ang kuan ra. Ako na lang. Para makuha siya. Uy, makuha ka, sir. Yung headset, sir. Yung headset. Unsa man? Ni? Wala naman, okay naman. Yan naman ako, bro. Sige lang. Kaya sa pinaka-BG diha. Isa. Sakit o yung papangig si Kitawa si Ma'am Jane. Si Ma'am Jenny. Thank you, Ma'am Jenny. Bye-bye, everybody. Thank you so much. Okay.